Limitado lang adto sa 25% ang pasudlon sa masamaang sinakbayan sa Lapu-Lapu sugod sa Oktubre 15. Hinoon, tugutan ra mga senior citizen nga makaduaw sa mga lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Si Luan Merondina sa report. Sa tigom ganihang buntag, uban sa mga administrator sa 5 ka mga samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nasabutan nga inay 10% lang ang tugutang makasulod sa mga samang matag-adlaw sugod sa Oktubre 15, gisaka kini ngadto sa 25%. Himuong basihan sa schedule sa pagbisita ang apelyido sa mga minatay sa matag samang. Pagkita ito paagi, no, pinagi sa telebisyon, sa radio, sa social media, sa mga tarpaulin, so kini ato mga trumpa. Pagbaybaw, ug ngadto sa ilang tagstagsa ka simbahan, pagbaybaw sa scheduling sa maong pagbisit, no. Gipasabot ni Mayor Jonard Ahongchan nga nahukman sa lokal nga hagamhanan nga siraduhan ang mga samang sugod Oktubre 31 hangtod sa Nobyembre 3. Tugutan ang mga pagbisita sa mga samang sugod sa Oktubre 15 hangtod sa Oktubre 30 ug sa Nobyembre 4 hangtod sa Nobyembre 15. Higpit nga idili ang pagdala og mga ilimnon ug pagkaon sulod sa mga samang. Limitado lang usab sa tagduha ka oras ang pagbisita. Bukas ang mga samang sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi. Didan ang mga nanag-edad og 21 anyos paubos nga makasulod sa mga samang apan tugutan ang mga senior citizens nga makaduaw sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Senior citizen is allowed to visit. Bisita ra gyud sa sementeryo. That's intended para ra gyud sa sementeryo. After that, di siya pwede nga mugo sa mall, mugo sa shopping, di pwede. That's intended sa sementeryo ra gyud. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisda.